Lord, tanang makatawhan na ma-encounter na mo, Ginoo. Lord, makakita utas sa imong kahayag. Pinagi sa mong kinabuhi. O ganyan kami, magkakaroon na usab, Ginoo, from you, Lord, how to be a champion. How to defeat, Lord, the enemy. And how to defeat, Lord, this world. And even sa mong kawalingon. Ang sala, ng buot mo dominar sa kinabuhis. Nagampo kami, O Diyos. Ngayon mo kami tabangan sa pagsabot ni Labaw sa tanan, among kulian, among kuptan, ang mga balaan mong mga pulong, ug dili na mo, Lord, pusikan ang kining pulong sa kinabuhi na naghatag na mong kalig-on, may umakaroon, ug sa umamabot pa, ug labi na sa among mga pamilya. Lord, panalangin niya ni mong ngalan, ug Lord, panalangin mo pulong, yung mga abli kami, kung maminaw gayon kayo, gayon na madawaton, o mapausanon, diha sa imo nga lang, pinagin ni Cristo Jesus. Amen o Amen. So, rewind ta sa Jesus is our victor sa atong title, kay huwag matakalapos ni may sunan. Kung basahan na to ang 1 Corinto 15:54, din nagingon ni, busa kung kining lawas nga madunod, mailisa na sa dili madunod. O kung kining lawas nga mamatay, mailisa na sa dili mamatay, matunga na ang giingon sa kasulatan. Giwagtan na sa Dios ang kamatayon, o gibuntong na ang kamatayon, ug wala na ay gahom. Ang kamatayon may gahom lang kanato tungod sa sala, o may gahom ang sala tungod kay may kasubuan. Pagsalamat sa Dios tungod kay pinaagi sa atong Ginoong Kristo, kiyatagan niya kita o kadaugan nining mga butana. So, sa itong gingon last Sunday may sunan, ang madaugon na tao, mahimod yung champion. Amen? Kay, di man mahimong champion ang sigkapildi. O, ang tao sa nga madaugon, o champion siya kanunay, makadawat siya award, kaya kani siya musubay, musunod, ubibyan, matinumanon sa iyang coach o iyang trainer. Maminaw siya, musunod siya, bisa kung sa kalisod ang ipabuhat kaniyang. Labi na ang training, dili man sayon ang training. May kang training, mo kat-on kag bagong butang, o ang mga butang na imong naibawaan na abi ni mong maayo, imong itangtang, ilabay, o magkat-on kag bagong mga pamaagi. In short, magkat-on kag bagong skills. Okay? So, the same ni Jesus Christ. Champion, mura siyang champion na athlete ngadto sa iyang coach o trainer nga mao ang Diyos Amahan. Nisalig umaayo si Kristo Jesus. Nituman siya sa iyang pamaagi, sa iyang kabubuton. Wa, ang siya mo kabubuton sa iya, dili siya sa kalibutan. Bisan pa sa katong isud nga mga gayon sa iyang kinabuhi. Wa gyud siya mo reklamo. Ni subay ra gyud siya, nituman na gyud siya. Kung tungod niya itong intensive or lisod nga giagian ni Kristo or training, nga si Kristo na himong champion of all champions. Okay? Kaya nga naman, si Kristo Jesus, niagi siya, ini kalibutan, sa tanan nga atong giagian, tanang kalisdanan iyang nagian, o for sure, kung gihatag sa Ginoo nato na di ta mamuhi, nareklamo na ta, nagbildi ba kata, o ato nang patay itong rawalinon. Pero si Kristo yang giagian aron makakita ta nga siya ang atong sumbanan. Siya ang example. Nahimo niya nga nagsulob siya usa ka lawas sa tao nga huyang masakitan sad, mabati sa kasing-kasing ang tumang kapait, and yet nipadayon siya. So siya ang angay na tong paminawon unsaon na ma-champion ta. Yeah, Sunday upon Sunday, gitudluan na si Ginoo sa iyang pamaagi. Giunsa niya pagkatubang ang kinabuhi, ang kalisdanan sa kinabuhi. Sa matag sitwasyon nga atong maagian, nakasiling ang badlongon, nakaigsulong badlongon, baka hindi ka ng badlongon, o kaba mismo ang badlongon, yan nausab ka karon. Unsa may imong buhaton sa mga tao nga mo das-das yun mo. Unsa may buhaton nimo sa mga tao nga himong difficult, lisod ang imong kinabuhi. Unsa may response
Jesus Christ ato example niya na. So mo na nga wa tay excuse nga pildero ta sa kinabuhi. Wa tay excuse nga magpabilin ta maglakaw da pero na. Puy-puy kay nga baga, down kay nga baga, gadungo ang ulo. Ug wala gani kalipay. Kung murag madaogon man, arugante kaayo, kananikamot na madaogon sa iyang kagulingong kusog o paningkamot, manang garbuso sa kaayo. Pero why kalipay? Kaya tinuod nga madaogon, kita kag madaogon nga ng buot, kita kang pakyan ng buot. Basta mo bakos, namuot, wow, smile kayo, malipayon kayo. In fact, ang joy ni mo nga imong mabati, di ni mo masabtan. Experience ko may sunan kadayang tanang mga countries ang imong bandila sa Philippines isa ka teng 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 ang imong national anthem mo ikata kay kami ang na-champion sa volleyball with all other countries. Kailan ka? Nasod na! Usa ka jud ka nga kita nagwerta, nagdadla na ta sa kulong sa dugo ni Kristo Jesus. Nga din sa matag adlaw, masugod kag sa dili inikabatan nimo nagatubang ka sa duwa sa kinabuhi. Nagatubang ka sa panaggubat ng kinabuhi. Not every day is an easy day. Sato? Nag-hope ka nga, hay, wala dito tayo problema, abot yung problema, suko na ta, abot yung problema, ma-discourage ta, abot yung problema, mulayas ta, abot yung problema, mudagat ta sa laing problema, wato sa laing problema, pinagi sa laing nga sila. Instead, unta nga atong atubangon ang problema sa kusog o pamaagi ni Kristo Jesus. Sumaw ni kini atong outline karon. Si Kristo Jesus ato ijong victor sa tupa, iyan ipili ang atong tanang kaaway. Kaya nga naman, gilamoy na ang kamatayon. Nga naman, gilamoy. Kaya kita'y mga tao nga dili na madunot ang lawas. Ang atong lawas, suluban o dili madunot o ang imong pagkamortal, suluban ka o immortality. Okay? Ikaduha, nganong victor si Jesus Christ kay iyang gidaog ang kamatayon, diin ang sala, maoy sting. Sabi sila, lala. No? Lala, ang sting. Nga muhatag na ito kamatayon o gidaog niya mismo ang balaod. Kay ang balaod, manihatag o gahom sa sala. Tumuan atong tanawon karon. Lamig kay ni siya i-expository o dugay kaayo. Pero, basahan na lang na ninyo mayo. Kay we'll get the general principles sa Ginoo nga ihatag niya nato karon, and that is enough. Like I'm teaching some of the women's here, si Ronald Volleyball. Pila na ta ka-meeting? Upat may ka-meeting. Okay? Upat may ka-meeting, nagitudloan ako sila how to be a very good volleyball player at the same time sa mind nga coach sa volleyball. Mga tayo na, di nyo makuha ni Bisag Asa. Manghamuguan up to the glory of God. Okay? So, nagtudlo ko nila, how I wish nga murag tag-vlog lang nga mo anak ko dire Nancy nga mo. Ana akong Nancy, okay Nancy ha. Dugay kay ni nako gi practice ug may sa pagka-Philippine team Nancy niya. Upot lang kita ginani. Niya ako i-transfer mo. Niya mo automatic dahil giligid na kay Nancy mo duwa. Di mahimo kay bisag usaw na ko og buak sa kita ko nga di kina makuha ang kamot mo anak gyud kay kung bay na kay sa live movement mausab na ilang lihok. So try ko buak para mas makuha nila. But again, wa na gitudlo ang tanan sa coach. Nagsikop observe, so ba din niya observe mo sa player, no may hindi ka siya makuha. Nga wala kung bula di man ni may makuha, ang di man niya. So I observe and I just continue to bring it into my mind. Manamingon ko nila na ang best coach John is ikaw. Bisag napaka-ngilingig na coach, nga ang isulti sa coach dili nimo dawaton o dili nimo imohon nga imo, di na nimo makuha. Okay, it's not the coach, it's how you coach, it's how you receive these things nga mahimo ng imo. Example lang yung matag ko illustration exonan. Dabot to Philippine team nga ako dinuan, inana akong kamot niya, mataguan akong bulag.
Masangit. So, balay kay ko nga receiver. Kaya kailangan man ka sa volleyball kung mo service na napikas. Nga ang first touch, imo yun ang mahatag sa setter. Di ba kumain na receiver? Para kumuhampak. Okay? So, akong gi-usab, kay ditudloan naman ni unsay insakto. Sa second term, ako sa Philippine team. Imagine kag all those years sa imong gikan sa high school, college, yan ang kag Philippine team. Sige na kagdaghang binuwa nga dinagko, ya para nimo may na kay ko. Nya giman gingnan ko. Kinahan ka nga imong tantangon ang tanan imong naibaw-an o magsugod ka sa uno. Kay tudloan ka na mo sa insakto. Dipili ko nga musugod ko sa beginning. Duwa kay ko kibaw kung unsa ang ilang itudlo, pero nakakita ko mga nilibig sila ng mga players nga nag-unana mo. Best in blocking, best in quad, so dipundok sila together. O nga nagtudlo ka dyan na mo is, hindi siya Philippine team player, siya ang head coach. Pero instructor siya si UP. So from there, nakakita niya, subo siya kay yun na niya katong mga bago jud kayo, hindi pa members Philippine team, kaya kuha man to, kanang training pa man to. Yan, kinagpatay pa man to, tak baka, baka for 6 months to siya. Kita ko, lanin to, ilang itulog. Lalo, pak, nakuha na niya. Ngigam sa doon kayo, pan, nanawag. Yung saan ito niya? Anak ko, ganahan ko itang-tangon eh. Pero it took me so many efforts and tears sa maglapit ko sa akong kagalingon. Kaya kibaw ko sa akong diri, inigakuha na ko, akong kamot, ang rigapon diri. So, ang mula, di siya musaka. I have to train myself bisan outside sa time na i-train me. Eh, pila naman na. O, nag-training pila. Kasi ba mong pila ka oras? 6 hours. Ikaw man yung marana ka. To every other day. So, sa other days, ako sige, bisag naglakaw ko, bisag natug ko, nagsige ko, o suds akong nahuna nga akong gipicture na akong kamon, igakuha ako, i-straight yun ako. So nangita dyan ko, o pamaagi nga ma-straight na pa akong kamon. Kantod, butanan lang akong bulas sa mong couch din. O yes, matug ko, gana ko natug. Pinod. Kaya nagsige kong imagine unsaon para ang akong brain, musulti sa akong muscles, nga mo na akong buhaton. So in short, my exonan, this is the thing. Sultihan mo sa principle sa Ginoo dinhi. So, di mo dili, pero di mo i-practice. Or, so lang karon, pero itak-tak, pagawas ninyo din sa kanina sanctuary. And then you totally forget kung saon nimo nga madaugon ka. So, ang training na to, mag-start ka sa basic, pinaka-ilawang, pinaka-bottom line. So, mo na nga, para doon na sitwasyon sa kinabuhi na to, kibaw ka unsaon nimo ba? Reflect, o sa reflex action nimo, sa response nimo na ang situation. Kung tuloyin ko ninyo nga, kamong din na kapaminasan sa una nga, I thank God sa akong training sa volleyball. Kaya mo ampang man mo dive man shoot. Asan ka nang mo dive ka? Yung isang libaong, sa unsa pa na diya, mo dive ka. Iba ka mo caution sa inyong lawas at isang nakuha nimo inyong bola. Because of that training, kapila jud ko, kaduha jud actually sa motor, nga kanang skill bitaw na gamay, taklag po ko. Wa ko na nga mo, isya talaga naman, kibaw mo kumukosyon, isa nililad ko or ni-roll ko. So nakosyon ako akong lawas. So kapag naman ako, okay ba mo? Mahuha lagi mo mga, okay? So kibaw man ko, may mo kung bisag tiguwang ko, I can still balance myself, na mo automatic sa akong lawas, ang response na mo caution sa akong tibuok body sa akong pag-fall. Kaya kung di ko kibaw, pak! Dito di ka, amo mo, yun ka. The same thing with our Christian life. Daghan ang mga mag-ali, daghan ang mga mumuhat na mahapla ka, madaot ka, maguba ka, mangilad ka, masuko ka, and name it all. But the principle sa Ginoo, na anak, giimo niya example pag yun niyang anak gipadala. Aron makit-an yun nato, giunsa man pagatubang ni Kristo Jesus iyang kaaway. Unsa man ang gisulti ni Kristo Jesus sa dihang giatubang sa mga kaaway. Unsa man yang gibuhat sa dihang siya plano sa mga pari nga patyon siya.
sa iyo na yung sitwasyon. Kung saan niya gibuhat, yung naglakaw-lakaw siya, niya, huwag sila karong-kaon. Okay, so, every aspect sa atong kinabuhi. Isuwan na. Kani, ang muhatag nimo upang maagi, champion ka. Mugawas kang madaugon. Di ka mapildi sa kinabuhi. Di ka mapildi sa yawa. Di ka mapildi sa sala. Di ka mapildi sa kamatayon. Imagine ka, gihimo na sa Ginoo ang tanan, di lang ang imong kaluwasan, bisan ang imong pagkinabuhi ni kinabuhi. Ang ano may imong bitaw, grabe ang Ginoo, grabe ka ang package nga iyang gihatag. Tuunan ka ni Kristo Jesus, daghan kay kag mga benepisyo. Ni-invest ba kang bisag gamay nga usa ka piso na ba kay nabuhat para mudawat ning tanang mga benepisyo kaayo gihatag sa Ginoo? Wa. In fact, ang ayan ta isugnon sa impyerno kay wa gyud ta gibuhat bisag gamay nga ato siyang pasidunggan. Unya gipili ka. Ikuha ka, ipasabot ka. Naabot ka sa punto nga naana ka dinhi, naminaw ka. Pero ang question is, what are you doing? Giunsa man imong pagdawat na? Kung sa daging mong gidawat, imong ra man nagibutang sa dapli o gikalimutan. Datayan. May sunan. Our attitude should be like this. I can do all things through Christ who strengthens me. Mabuhat na ko ang tanan tungod sa kusog ni Kristo nga naka nako. Example lang ng defeatist attitude. Kaya bitang para ni mo pildi na ka. Example lang nga. Uy, kanang hadlok ka. Ayaw ka pwede mag-una ni mong hadlok. Hadlok kay ko mawag kang Diyos Ginoo ani. Uy, kay kani. Hata kang dasun. Kung nahadlok ka na mawag ka sa Ginoo tungod kay dunay pressure sa kinabuhi nga balik-balik. O nabayad tao nga mas palabot nimo niya tibodyo ka nga kani sa palaguton ba ko niya jud ito na kung buto. Okay, makapatay jud kung tao ani. So usa may buhato yan na. Mga ikagkaano sa Ginoo. Lord, saan po tanan ako nibawaan Ginoo? Asa po ba kita ang Bible Ginoo? Pahinumdumay ko na ko. Kung saan imong response? Mangayo ka sa Ginoo, imo day ng buhaton, inignaan na nga sitwasyon. Ang atong manggong pagkamakasasala, atong manggong gisigig practice. Kibaw na kay taana, gisigihan, balik-balik yun na tubuhat ang sala. May sitwasyon, ariday ko ang sala. May sitwasyon, ariday ko sa sala. Murimidyo ta sa sala, imbis na yung tanga, Lord, din ako ganahan, anak. Ganahan ko mo respond. Sumala sa inyong pamaagi. Tabang ito. Okay, we know. I-hear and in-hear, mauni ang dapat nga response. Pero mupili kita balik sa sala o sa kamatayon. May suunan. Sa tanang mananap na gibuhat sa Ginoo, ang tao ray gitagan niyang kaalam sa pagpili sa matarong o sa sayop. Ang ino, makapili ba na siya kinsa ilang amo? Makayong na siya, ayaw, kung gananin mo pagdawang ito, hindi na siya kapili. In fact, ang mga iro, mga mananap, kung imo silang ilab, automatic bulab sila. Grabe kayo ng loyalty. So kita biya, mga bagal, kita na, di kita loyal sa Ginoo Manang, ang tao nga dili loyal sa Ginoo, ayaw pag-expect loyal siya na. Mabanag masaw, mga pamilya ni Maki. Ang tao nga dili loyal sa Ginoo, nga dili importante o halamdon o maayo para niya ang Ginoo, can never be a good person towards you. So nga, kita mismo, mutanaw ka sa itong kagalingan. Mupili ka. Akong ihalad, akong kinabuhi, Romans 12, chapter 1. Tungo sa kaluoy, nga limuha sa Ginoo din ako ihatag, ihalad akong kinabuhi, kay siya man ang akong Diyos ug maniluwas. Ug ihatag niyang tanan nga kayuan, nga maako, maimo, maato, niligay na, magsunan. That's, para nako, di matugad, nga kaayos sa Dios nga angay lang bawsan o mapasalamaton
nga kinaiya. Di lang kami sige pasalamat, nga sige sala, kundi mapasalamaton nga nagsige nagsubay sa pamaagi sa Diyos. So, narita sa akong punto number 1. Gidaog na sa Diyos ang kamatayon. Death. Wala effect sa ato ang kamatayon. Natumbra ka. Kaya nga naman, ningon din ha, ang ato laging madunot nga lawas, ilisan kung sa nga lawas, dili madunot nga lawas, ang kaning mortal, ang tawag nga pag-ending mo, natin mo ginamot, dili ilisan ka, immortality. Yun sa man pag-swallow, yun sa man pag-kaon, yun sa man pag-tili ni Jesus Christ sa kamatayon. Sa iya mismo kamatayon o sa iyang pagkabanhaw. Namatay siya o nabanhaw para ang kamatayon walay epekto. Kinanan makinundong ta. Siya ang atong victor, siya ang atong madaugon nga Dios, kay siya ang ni-fight sa usa ka sumbagay o usa ka battle nga di nakadaog. Unsa man nga battle? Sala o kamatayon. Kinsay nay dato kaayo sa libong kalibutan nga makaingon sa kamatayon, pila man ka, suwatan ka lang kang cheque. Ayaw ko patya. Wadyo, di ba? Okay? Nay buhay nga, patya na, suwatan cheque. Ya ang patyo ningon sa dakila, si kuan ningon ako nga patyo, di ba? Pila may gihatag 1 million, 2 million ako sa patya. Mag-ana ka sa tao, pero di ka kaingon sa kamatayon nga siya lang, kaya bayan natin kang 1 billion, di jud ka kapalit sa kamatayon. You cannot stop death to come and visit you. In fact, di na siya magpahibaw. Usay magpahibaw lang ka nga hapit na gyud kay luyan mo lawas, nya mura lain na jud ni siya. Kibaw na ka ng mga tiguang na. Saka ko kibaw ko nga, dili na ni dugay man every year, every day. The more I just want to give it all. Ano man, kasi wako ito umak. Parang usigan man ako madlaw karon. Pero matubang ko sa Ginoo niya, mapuno ko sa kauo, masigin lang ko gana. Kaya naman isalida sa Ginoo na ko tanang oportunidad nga ako siyang ideklarar. Tanang oportunidad na ayan pamaagi ako sunod ang panipili ko sa sala. Ug ako siyang ipakauwawan. Nya kamot nga tumauwaw kung mayog labas sa tanmingon ang Ginoo. Sorry kayo, bisay na pastor kag dugay sinayagan. Impierno ka. Maningon kung muhago naman lang ko. Muhago ko ni Kristo. Kaya dunay sure na padulngan o dunay sure na reward. Di man ako makuha sa kalibutan ang tanan, pero I am sure, sigurado ko, ang akong Ginoo mudawat na nako o manghangupay dyan ni maayo, Lord, at last, maka-embrace na dyan po ni mo face to face. Pagtamingaw kay kayo, baka dyan kakupot ana niya, ang imong intention sa imong kasing-kasing murag, pero may kanus amang ko nimo maka kupot Lord o makaatubang dili. Sumao na ang atong Ginoo. Sa diyang nagpakamatay siya sa krus, iyang gibayaran ang tanan tang mga sala kaniadto karon sumabot. Gibayaran niya ang tanan tang mga sala. At that point sa iyang kamatayon, actually si Kristo Jesus gidaog. Oh, so pagdaog sa tao nga namatay, ang pamaagi lagi sa Ginoo, no? Sumpa, ano yung pamaagi sa kalibutan? Ang pamaagi sa Ginoo, always opposing. Di ba yung Ginoo, ganan ka magpataas? Isa inyo niya? Ganan ka naanin mo ang tanan? Isa inyo niya? Be ang tanan. Para may mo yung tanan. Kita kasabot. Pagpakamatay, para mabuhit ka. Pagpaubos para kataas ka. Mga sa yung Ginoo, magpakamatay ka, para mudaog ko, o madaog ko ng tanan nga, mo ilaog mo tuman kanako. So, at that point, ang lala sa sala, wala epekto. Wala epekto. Di ba, gi-prophesy nga, you will crush the head of the serpent, pero ang serpent, makapaakpag yun mo sa imong heel. Now, kibawa kita ang bitin nga poisonous kayo. Di na magtanong dugay, patay dyan ang tawanan. Kaya kanang ilang ngipon, doon na siya venom nga
Masikrit na siya na mo na inigaan niya niya musud man na siya sa wound, sumusud na sa imong dahon nimo sa imong system, bang patay ka kay hilo man siya, magdaman siya hilo. Mao na nga ang gibuhat ni Kristo sa diha namatay siya, nidaog siya. O kita ang epekto sa sala nato, ang epekto sa kamatayan nato, wala na siya gahom against us. So, ang greatest blow sa kamatayon, kung labaw sa tanan sa dihan, namatay si Kristo para madaog ta, iya pa yung pagpapikalit siya, iyaw ba? Boom! Isukulatan niya. Kaya di ba, maganahan naman na, daog. Yung man, balik mong barog. Boom! Gikulata. Si Satanas o ang sala o ang kamatayon. Kung ipakita niya sa iyang pagkabanaw after 3 days, ako ra jud ang tinuod nga champion o walay lain. Magtawin mo niyo last week, kisay ganahan o champion. Ganahan kita, kisay ganag loser, di ta ganahan. Pero ganahan mo nga loser mo. Pwede mo ganahan mo follow sa pamagi sa Diyos. Ako ganahan ko champion ko, kung may mo everyday, di yung makapuntos, anyawa na ko ang sala. Di makapuntos na ko, ganahan ko champion ko because na ako yung Diyos kakasalihan. All the time, natin nga, dito ka itong binuuda, kaya may problema, huwag siya diri, sura we. Kaya, ba ko sa'yo ni, ba ko load. Wala ang ginoon, di kina nag-load. Ay, naman yung i-load rin, no? Ang iyang pulong dahil si mo kasing-kasing, kami nga dahil ka, Lord, tama! Natin ginaw, yes, anak. Yun na ang ginoon. So, mag-iksunan, the Son of Man, the Son of God, dipildi niya ang tanan na di na to mapildi. Si Satanas, sala, o ang kamatayon. Ang greatest nga sumbagay o battle, gubat pa na gubat sa kinabuhi, gidaog na ni Kristo Jesus. Winner siya. So, ang resurrection ni Jesus Christ, gikan sa kamatayon, iyang ipakita sa enemy. Dekak kadaog, dekak, murag yan, murag gipikatan niya, murag giton niya, murag nabugad-buganan niya. Si Satanas. Kay grabe majud kay ang garmo ni Satanas na pakpildi ka. Remember, si Satanas, sa dihang kibaw siya, nga dunay mo crush niya from Adam and Eve. Kung subayon na nimutan na mga posibleng tao din na iya na nanggi planuhan na dili gyud makatuman sa plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Apan pirmi man mupili ang Ginoo sa tao nga murag dili kaayo tan-awon sa kadaghanan nga may mahimong iyang tao. Example, si David. Unsa man si David? Bringit tayo, pero kung malimpyo na gwapo di ay tibantay karnero, maray boy-boy nilang tanan. O yung mga brother, ang mga guwapo, matagaas, mga lindot kayo, barog, matulingon dayon ang Ginoo ni Samuel. Ayaw tanawa ang dagway, ang appearance. Matanaw ka sa kasing-kasing. Dili ni mao. Nadaghan ko siya mga isong laki, di mao, mao na yun. Di na mao. Okay hang to ni abot si David. So, makita niyo manang encourage ko again ninyo, read the whole Bible. Ayaw read ka ro, niya suntoy masad ka ni basa, niya usad yun ka linya. O dagan ka tagtime sa TV o sa chismis o buban pa. Praise God! Madaugon kay kani anak. Sa impierno. Okay? So, mananga. Ang kamatayon, wala nakapugong sa Dios nato diha sa kamatayon. Wa siya'y control, wa siya'y mahimo sa dihang nipili si Kristo Jesus na mubangon gikan sa kamatayon. Mausad na kita, dili ka pugong ang kamatayon bisag ordinaryo patang nga tao. Kay suluban man ka sa dili madunog nga lawas. Kaya nga naman, nituo man ka. Ayaw ko na nga kutob sa tuo nga kutob diri. Kinala natong pagtuo makita sa atong lakaw. Makita sa atong adlaw-adlaw kinabuhi nga way masaway ang mga katawhan. Muling sila sa imong kinabuhi, daghan maday pugaw, daghang tae, daging kuan, gwapa lang kay sa gawas. Makita ganila nga ang atong kahugaw nato sa kani adto, bisag sa nagli-li, limpyo na.
Na magani ka ng mga may kagumay ni jud kayo nga di jud ka kaingon nga ugaw jud nga naman pakyas pa man ta. Pero kagumay na lang pino ang sipyat sa kinabuhi. Nga di sila ingon na ako ni maana silang kabulingon na mas bakit siya nalimpyo na ako hugaw paghihapon napapakon ko ni ini nga kondisyon man nga death should not be viewed as a loss. Tanaw na to ang kamatayon nga pildi. Tanaw na to nga ginansya. Filipos 1:21 ningon si Pablo suwat na lang ninyo. Ningon si Pablo, for me to live is Christ. Kung makinabuhay ko, para Kristo. Kung namatay ko, ginansya. Nga naman, kaysa sige niya, panglihok para ng kalibutan na sayod siya na kung mamatay man siya, tungod kay siya nagpanglihok, tungod kay yang gihatag ang iyang tanan, diha ni Kristo Jesus. So death, maulang ni ang beginning sa daghan sa nindot na kinabuhi sa tao. Pero ato lang siguradoon na ang atong eternity, ang walay katapusan atong kinabuhi sa heaven ta, dili ta sa hell. Ato lang yun ang siguradoon by, again, sa obedience. Mo-obey ka sa pamaagi sa Dios nga bisag murag pildi ta tan-awon kay nagpaubos ka, murag pobre kay katan-awon kay give up ka sa mga oportunidad, kay nakibaw ka nga kaning opportunity nga akong hapon makapawagtang nako sa Ginoo wala ba sa tanan nga kaning oportunidad nga akong hapon ra ba wa jud nalipay ang Ginoo nini kay una sa tanan ang source niini mga sala. Ang ni-finance nako makasasala, ang nihatag nako makasasala. Again, mga isunan, hatag ang example ninyo. Kung muhatag ko tanan nini, eskriptum kita sa itong sinanani kaning sponsorship din nino, nga kadaghanan disqualified gani. Kaya kayo mo abag, umol kay kadaghanan sa mga parents, which is para nako, di ka malain, kundi i-challenge ni mo imong kawalimon. I will become a better parent. Di ka, mami na sila. No, take the challenge. I want to become a better parent so that ako ni umulon na akong anak, then apply sa niya. Then, magpagamit pa yun sa niya. These are the things. Kadihang i-disqualify ka, dili tungod kay bati ka, kung dili tungod kay wa ni mo gibuhat o gihimo ang mga kondisyones sa Ginoo. Kay dili tanang benepisyo sa Ginoo free. Daghang free. Pero daghang kondisyon ang Ginoo sa dihang muhatag siya nindot na kinabuhi sam. Na kinahanglan na unsa mo sunod, mo subay sa iyang pamaagi. Sumuobey ko, mo kumit ko, mo tugyan ko sa akong kinabuhi sa iyang pamaagi. Mo na mga butang ang maigsunan, commitment is really the key. Now, ang nibilin ni Jesus Christ, enter niya, kung ikaw na ka ni Kristo, di ka na mo saban, bago na yung lawas. Okay? Pero kato masigi lagi chat-cha, no? Bago mas chat-cha, no? Chat-cha, na atras, duha ka mo. Chat-cha, na abot na nyo, chat-cha, basta gahan ang backward kaysa forward. Di ka mo langit. Adto sila sa impyerno. So sabihan ni Barnabas si Kristo Jesus, iyang ipakita iyang gahom sa tanang mga butang. Kaya ba naman siya, God has given me all the power and authority. Itagaan niya, gihatag niya nga naman, equal na siya sa amahan. So, ang kamatayon, appeal under niya. Why gahom? Ang kamatayon over ni Jesus Christ. Kaya siya ang dunay gahom sa tanang mga butang. So, sa iyang pagbabanhaw, yan ipakita, malawon ko. Ako lang champion. So, kung ikaw nito ka ni Kristo Jesus, ikaw sa mismo, mudawat ra ka sa kadaugan tungod sa grasya sa Dios. Again, kung sa man yung grasya sa Dios, mingon ka nga, Lord, did you po kabuhat ani kay kung ako di pabuton, ako na yun yung gikulata, ako na yun yung gipatay tingali, ako yun yung gisuklan. Pero nito ko sa imong grasya, nito ko nga imong spirit is in me, ug imo kong tabangan nga ako kasing-kasing, dili mo response sa sala, kung dili mo response sa imong pamaagi din, magpaubos lang ko. Bilang ko matinong. Bisag sa pawang ko, maana lang ko. God bless you.
Di lang jud ko mo sana ka na ba mo yun ako ning katungod. Di ba kakadaghan namin yung ako man ning katungod. So mga igsuunan, mo give up gayda sa atong mga katungod para di ta makasala. Para di ta makasala. That's grace. Na imong gituhuan nga Ginoo, maaktibo ang imong grasya tungod kay nituo ko kanimo. Pero kibaw mo daghan kaya po mga tao, bisag Christians, dili mo tuo sa resurrection sa mga minatay. In fact, ang ilang pagtuo, kutubras lang na maluwas ka sa Ginoo. Pero other things, nga, butuod yun ka ang Ginoo mo literally mo hatag sa atong panginahanglanon. Pero ka na, mag-isod, anak. Namutuo lang ko ang Ginoo mo hatag sa atong panginahanglanon. Maghuwat ko ako'y buhaton. So, yan, balik ta, example ta. Sa living word lang ta ng mga pastor, why? Sweldo. For example, sa mga pastor, sige, buwak-buwak sa mga dato. Kaya niya, sige, pangmutumo sa mga dato. Sige, sa tiksan sa mga dato. Pero di man tamanin mo, tuglubot sa mga dato. O din sa ganito, magpaibaw nga, wami ka on diri, oy, wami ko on diri, oy. But how come God continue to supply my needs? Na bakit usa niyo din nga, liduol kong lingon ko nga tagay kong pagkaon? Na ba usa din nga lingon ko, balihog ko makukwarta diha, kay paglanan mas dito? Na ba usa din nga lingon ko nga, kanang bisa pagliti pa daw din, wala na ko, yung laki ko kitsura, pero pagliti wala na ko. Wala! Nobody can accuse me. Ang ako dyan ang ibaraban, bisa mo adto pa ka sa akong mga pamilya, dyan, bisa ko sa akong pamilya, kaya labi na nga ako pa to silang panikamutan nga barkapig na ko sila sa Ginoo, and praise God, karaghanan lang na sa Ginoo, o karon nga na sila sa Ginoo, wag ako sa kung wato nila manukto ko na, ko makukwarta. Nang forma mo ko ni kinanan ko ani. Wala. Because ang akong pagtuod diha ni Kristo Jesus nga literally para nako ang Ginoo mamunga ug mohatag sa kwarta bisag asa pa ka. Kaya kung naghimo bilagro ang Ginoo, diin, tibaw pa sa una ni, pinuli nga story, pero wala na siya din ha, mutasan ng tawanan, imuhatag siya bilagro sa Ginoo, tagdako kayo. Pastor niya, ampo sila, Lord, kuha pa nga to, sako pa sa bugas is 300. So, mga 80s, tinggal ini. Lord, buwan na dito tayo, wag iso na mong, sani ka na, bukanan na itong tarong, wag iso na, kagalkal na Lord. Sige siya, ampo, na inigawas na, ilaga, nagdaog, 100. Nigato, nilusot na to. No? Miracle di kayo ba nga nagdaog, 100, katulo, naghagbong og 100 siyang tumod. Di nakapalit siya o sa kung bukas. Yan po sa Ginoo. Nihatag ang Ginoo, yes. Sa may gibuhat, ang yung kinabuhi, yan yatag sa Ginoo. Napalihok siya para sa Ginoo, period. Sunod. I don't know kung lisip person, mini ako naman ang mga istorya sa bago pa ko sa living world. Doon sa baybayon, Hunas. Yang ilang lugar is kanang dili bitaw sand, dili bitaw sa baktan nga dunay mga bato-bato nya, or nay mga lipaw, ganana no. So ano siya? Lord, sige Lord, ay nami bugas Lord, wa dili sudaan Lord. Kalihok taon Lord, wala din taon Lord, ako nga sa mga anak, kanoon naman sa taon nila. Ibong siya, kalit man ang tubig. Dili ang high, asa ni high tide. Ang high tide biya sa hinay biya na. Sure, okay? Yung kay hangin, nikalit na dyan, saka ang tubig. O yan, ni-receive, ibalik, pagkato dito, naghanap siya, huy, hibuong mo siya katong marag limaw nga to, napay nakisi-kisi na, o siya gihapon si Lino, isda. These are modern example of Elijah. Nagipakaon sa Ginoo, gipukaw sa anghel, o nanay karne din ha, o nanay pa nga init, kaon na Elijah. Famine biya to. So, ang Ginoo ba ni Elijah, o Ginoo ning matawhana, dili mo Ginoo? Ginoo. Akong Ginoo, anong isuplema sa akong need? So, unama mo din so dito mo sa akong Ginoo, correct? Now, anong di man mo to sa pangkinahanglan ng Ginoo? Kaya di man taganahan mo, akwan, ta. Di man ta kuntin to.
Mao na problema. So, si Paul dinhi sa iyang paghimo nini, iyang ipakita nato nga murag amo sa bitaw ka madaogon nga tao, suluban o sa ni kanang sa ato kini karon kuan man kanang sa una with okay sa ato karon is nanay medal para nako is ang pag-ingon nini nga ang madunot dili na ilisan sa dili madunot. Okay, the perishable with imperishable, the mortality with immortality. Para nako, mura kang ni-graduate, una kang mupaso diya, saan di ka tuga? Amen? Ipasa ta di ka rin, gawat di ka sa imong diploma niya, naman kay award. Picture pa din. That is the picture God is showing us here. Kaya ka nabitaw ng eskwela, sa may lang iho, graduate. Amen? Now, doon na kumahimo, nindot o epekto sa ilang kinabuhi. Now, kanus ang maning mahitabo, second coming of Jesus Christ. Ug hapit na naging makaisunan ang pagbalik ni Jesus Christ. Kibaw pa mo usay pinaka-lisod. Gano'n di man ang oil? Tubig. Kung mananaw mo, kamo na access mo mga internet o kamo, mga bata ng sige na Facebook din haya, magkuha ra mo din sa mga mamtas kaayo, yung baligyan na yung mga unod o mga peres, mingon na lang, sige na na, uyabal na na, para $5. Buot lang ninyo, basta sige na kung ingon ninyo, anak. Mingon na dyan ko, use that time to search, to look, masama dyan ang sitwasyon. Kapila naman ang bagyo, kapila naman ang earthquake. Ang tubig garon, even America, mana ka sa America, no? Tanong sa America, hindi siya daghang lake. Sa asa nga par sa America, daghang lake. O ang ilang, ang kanang mga, saan ka, asyendero, lapad, jud kaayo ang ilang kayutan. Lapad pa ganit ka sa bukid noon, hindi na nila ang, kanang sanit, na ilang, sanit Shirley, no? Del Monte, no? As far as you can see, yung lakaw na ito, mawihap, gawakuan, garo, niya, puro mga, sanit, pineapple. Ano sa Amerika, dagko kayo na sila bayutaan. What tayo tubig? Ni mismo ako makon, kaya na-share man ako niya, kaya ako man nasulti niya niya. Mauni siya dahil, doon na dyan dahil ta. Pero pag, di na tama sige pangitag kwarta, dire, kundi pangita akong si Kristo ang naanin niya sa pagkasintas, si Kristo na sa itong pamilya, si Kristo na sa itong negosyo, si Kristo na sa itong pag-eskwela, si Kristo na sa itong matag relasyon sa matag katawan. Ang di nga na Kristo, di ka mamubos. Kailangan naman ng Kristo nga hantap. Okay? Kailangan kagsugal sa kinabuhi nga way klaro. Kaya musugal ka dahil sa Ginoo. So, ko siya, nakakuhan dyan po kay, basta last year nakadto siya, balik sila kay ako sa posisyon. So, tagal silang mga kuhan na maglakaw sila. Siya nakita dyan ang LA. Something na dyan, maka-feel dyan mo ka ng uga niya, murag. Di sila makagamit silang tubig as they used to do before. Nana sila'y time. USA. So mag-ingon ka, mas ito pa tagiri, kaya ano man, ting-init raman. Sabi sa ting-init, katong mga tay puso, mga nagkanang pamay puso, nga to dito, ang kanang oil rig, kaya namin kang COVID kaya, kanato din ito, magkatang puso, inala naman ang mga tubo, ang ato, kakahapok ko na ang mismo ang tanong siya ang di-document mo ba niya sa lidan na ako nang nakitan. Siya no, para oil man ni. Yun yun ang tag-iya sa tuwa sa yes, para oil ni pro. Daan ni siya. Hindi na ni mo ay gigamit sa mga dugo. Diyun kay dig sila maayo lang na dyan tayo sa yuta para makapaw oil. Oil, tubig. Palingan na siya. Tungod kay ang tanan ng dig naman, ang source sa tubig sa tanang kalibutan, bukas. Sa tanang mga rivers. Tanang mo sa mga katong mga nagtuto niya sa unaw na kay mga kunatana na nadyo tubig. Wala na. Na kung wala'y tubig, wala'y life. So, para nako, unsay pinakangilingig na gubat, tubig. In fact, karon sa ibang parts of the world, na magsige na sila pinatya na ito sa tubig. Okay, so this is the picture of the world we're in. It's not getting better lagi. Wala na nagkanindot ang kalibutan, nagkaut-ut, nagkalisod ang kalibutan, musubot mo sa dili. Sa una, magsige high school ako 70s, college ko, college ko,
ang mga tao masige ko na population boom kinahanglan i-arrest na niya gamay pa kay population sa kalibutan sa una. Pero karon na ba nag-discuss og population boom? Na ba nag-discuss na stop niya kinahanglan ang mga mata ninyo mao ni anana na wala. Naghanap kay mga tao gamay og resources. Wala na lugar nga katamnan para sa imong kamunggay. Sa kamunggay na lang, kay mo na lang na imong kaunon sa matag adlaw. So, ganang kamunggay, kung ganang kamunggay sa mga. Okay, so sa kaning propesiya, di ka ni na ako basahon, kakang Isaiah o kang Hosea, which is 1,000 years before nga si Kristo, mismo si Pablo. Sa tupas, sila mismo ni prophesy sila nga ang kamatayong Judea ay sila mismo nito ang kamatayong dili makadaog nila. Na nakakibaw si Hosea o si Isias nga ang ilang lawas baguon sa Ginoo kay moadto sila dayon sa langit. So mao na ang spiritual victory nga naato gayon. Ug maabot na siya sa dihang murag ka. Mubalik si Kristo Jesus buhi pa ta. Natanin chup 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 yung mga bili ng uban. Hilak na lang mo, pero ay nagpag-hilak-hilak niya. Dahil lagi, balik na dito sa salam, yan lang dito ko, oy. Magyan na dito siya po, oy. Mag-drug-lord na lang po, oy. Ako lang pag-travel sa Duterte, oy. O sige, go ahead. Make my day. Upata.